Hosea 6. Ang katawhan mo ingon, ngari kamo, mamalik kita sa Ginoo. Kay gipasakitan kita niya apan iya kitang ayuhon. Gisamaran kita niya apan karon iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw buhion kita niya o bangunon kita niya sa ikatulo nga adlaw o mabuhi kita uban kaniya. Ilho nato ang Ginoo. Muanhi gayud siya kanato sama nga moabot gayud ang kabuntagon. Muanhi siya sama nga ulan. Sa ulan, panahon sa tingpugas nga mo bisibis sa yuta. Ang Ginoo miingon, unsa may buhaton ko kanimo o Ephraim? Ingon man kanimo o Juda? Ang imong gugma kanako sama sa gabon sa buntag, o sayamog nga dali rang mahanaw. Busa gipadala ko nganha kaninyo ang akong mga propeta uban sa akong mensahe sa silot o kalaglagan. Ang akong hukom klaro gayud kaayo. Ang akong gipangayo kaninyo mao ang gugmang walay paglubad, dili ang mga halad. Ang akong gipaabot mao ang inyong pagkahibalo kanako nga inyong Dios, dili ang inyong paghalad ug mga halad nga sunugon. Apan sa diha nga misulod sila sa yuta sa Adan, gilapas nila ang kasabutan nga akong gihimo uban kanila. Ang Gilead usa ka syudad sa mga tawong dautan, mga tawo nga naduhig sa dugo. Ang mga pari sama sa usa ka pundok sa mga tulisan, mga tang silagtaw o mupatay, bisan didto sa dalan paingon sa balaang dapit sa Sikem. Gituyo gayud nila kini paghimo. Diha sa katawhan sa Israel nakita ko ang makalilisang nga buhat, labihan nilang nakahugaw-hugaw sa ilang kaugalingon, tungod sa ilang pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Alang kaninyo katawhan sa Juda, nagtakda usab ako o panahon sa pagsilot kaninyo tungod sa inyong gibuhat.